Hapit na ang eleksyon, ugma, campaign period na. Panahon na sa paghukom sa mga barangay officials kung angayan ba silang ipabilin sa ilang katungdanan o angayan ba silang ilisan mga kabombo. Musugot ba dahi mo nga magpabilin ang mga baga-ugnaw nga mga barangay officials diya sa barangay nga wala gyoy nahimo alang sa kalambuan sa inyong tagsa-tagsa ka mga barangay. Kung maayo og performance ang inyong kapitan o mga konsehalis, hala, ato silang sublian sa pagbutar, ato padag-on pagbalik. Apan kung walay agi o dili gani nato makitaan kung unsay ilang gihimo sa atong tagsa-tagsa ka mga barangay, alang sa kaayuhan sa katawhan, dili nato sila padag-on mga kabombo. Maayo lang sila magparamdam panahon sa eleksyon. Apan kung makalingkod na gani na sila sa barangay mga kabombo, di na gyud nato sila makitaan. Moadto pag barangay hall kausa sa kasimana kung naay session o way session, di gyud moadto tagsalig kita sa mga tao o sige dawat silang sweldo dagko kayo. Nay mga tao nga mga igtabang dili maka hatag og tabang kay permingwa silang balay, permingwa sa barangay mga kabombo tago man. Nalang ko ibili ninyo sa mga naminaw karon. Ayaw gyud na ninyo ibaligya inyong boto. Tungod kay sagrado kana, kung inyo ganing ibaligya ang inyong mga boto, wa na mo'y katungod nga mo tulisok sa mga kurakot nga mga politiko tungod kay nahali naman mo. Apan kung wala pa mo nahalin, unya dunay mga politiko nga mga kurakot, o doon na gyud mo'y kaisog, doon na mo'y katungod, nga mo sudya, mo tulisok ang mga tawhana, nga nang hilabot sa kaban sa katawhan, tungod kay wala man mo nahalin panahon sa eleksyon. Dili nata pailad anang mga kandidato, mga kabombo nga kusog kayo mo libre-libre, panahon o doon mga kalingawan, kusog kayo mo bangka, diag inom, o doon mga disco-disco, mo sponsor o mga premyo-premyo o guban pa mga kabombo, dili mo na mao atong pangitaon ang track record yun. Track record sa usa ka kandidato og haom ba siya nga manerbisyo diya sa atong barangay mga kabombo. Kana bang tininuod yun ang iyang tuyo og tumong nga mo serbisyo sa barangay or basin serbisyo negosyo o baka ha serbisyo porwisyo nag iyaha mga kabombo. So atong pilion mga kabombo kana yung dunay kasing-kasing ba nga mo serbisyo sa mga katawhan unya dali maduulan. Dapat dunay 4 km. Unsa man ang 4 km? Mahikap, malamano, makita unya maistorya. Ayaw nang mudagag konsehal o baka kapitan o baka konsehal nga tag sa kita sa barangay hall mga kabombo. O mga kagtabang di ka makaduol dayon kay pirming wala, pirming wa diha. Maglisod tag reach out ang mga tawhanan kay pirming wala. Unya ato tanawon og gasod sa taas nga katuigan nga nagserbisyo sa barangay, doon na ba'y kausaban? Okay ba inyong kalsada dili balibaong? Okay ba inyong barangay wa ba'y mga basura nga nga backlog diha? Okay ba nga to ang barangay ni improve ba mga kabombo? Convenient ba ang kinabuhi sa mga tao? Comfortable ba ang kinabuhi sa mga tao sa inyong tagsa-tagsa ka mga barangay? Wa ba maghitak ang shabu sa inyong barangay? Okay ba nga ito peace and order mga kabombo? Nag-roving ba ni ato mga tanod para mabantay sa mga bad element mga kabombo? So mo na atong tanawon mga kabombo nga nahimo bang comfortable ang kinabuhi sa mga tao pinaagi sa pagdumala sa mga barangay officials nato mga kabombo.